adlaw sa mga kahigalahan nato din ha. O labi na sa tanan nga nagasubaybay no sa ato ang mga video no nga ginahimo adlaw-adlaw o taga semana o taga bulan. O sa dili pa ko mag-umpisa, nagapasalamat ko sa tanan nga nag-subscribe no sa ato ang mga sa atong channel. Dako ni isa ka panalangin usab namo ug dako usab ni katabang sa moa mga kaigalahan. O ni ako karon no sa amoang project mao ang pagtanom no o pag-maintain sa atsal ug mao ni ang amoang tindog karon sa atsal. O mohawan mi unya o mohawan mi karon maghinlo mi tapos amo ang kanon amo ang lambunan pareho ani nga kaigalahan no kay wala man tay unsa na wala man tay buluhaton karon kay adlaw karon nga Lunes no basta Lunes hangtod Bernes wala tay trabaho nga buluhaton para sa Ginoo o ang ginatrabaho no sa alagad sa Dios mao ang pag-maintain sa tanom kay kung dili man gud ta magtanom dili ta makakwarta no o nasay ko nga gitiyal man pud ni sa Ginoo og do naman po'y mabasa sa Bible nga dili ta pwede nga magtinapulan no kung bakante ta magtanom ta no o amo ni ang amo ang gina trabaho karon mga kahigalahan nato din ha na taga subaybay naglambon mi sa moang tinanom nga atsal kay mao ni ato ang trabaho dire no o sa tanan-tanan nga naga-subscribe sa ato ang buluhaton o sa atong channel daghang salamat sa inyo no dako kayo nagtabang o paki-share na lang pod usab no o ang akong pagampo nga ang Ginoo magapanalangin jud nga kaninyo. Amen. Oh, God bless mayong adlaw sa atong tanan.